Maayong Sabado kaninyong tanan mga kaigsuunan, aniya nasab kita sa ato ang takna sa pagtuon. Pagtuon sa ato ang leksyon ni ining si Manaha, ana-anata sa ikapito. Nga atong leksyon nagauluhan kini honesty with God. Apan sa dili pa kita magapadayon ang atong kauban karon sa ato ang pagtuon mga kaigsuunan, mao ni ang atong mga banggiitan nga anaa sa stewardship department. Ni adinhi ang sumala pa ni Pastor Jimenez, ang original, si Pastor Palomares, Danielo Parumales, ang ato ang kanhi nga Stewardship Director sa South Philippine Union Conference, karon ang atong Executive Secretary o ang atong kasamtangan nga Stewardship Director si Pastor Rodrigo Jimenez. So, pasalamatan nato og atong kalipay mga kaigsunan sa pakig-uban kanila. Apan sa dili pa kita magapadayon sa ato ang pagtuon, akong hangyoon si Pastor Jimenez sa pag-ampo sa dili pa kita magatuon sa atong leksyon. Mga pinilangga na mo ng mga kapaglaom, atong himuon ang pinasiyang pag-ampo, atong idako ang atong mga ulo. Diyos namo nga labing gamhanan, tag-iya sa among manulaman nga mga kinabuhi, bisan pa sa tanan nga mga butang. Ania kami aron magapadayon sa pagtuki sa mga butang, nga buot nimo nga among mabatnan aron kami Ginoo mahimong usa sa mga matinumanon, matinud-anon nimo nga mga pinyalan sa nagkalain nga mga buluhaton, bisan pa man sa among tagstag sa kamakinabuhi. Tabangi ang tanan mong mga kapaglaom, mga kaigsuunan, bisan pa among makigalaan, nga nagasubaybay ni ini nga pagtuon sa imong mga balaan nga leksyon, kay kinitanan among gipangayo, tungod sa ngalan ug sa gahom ni Jesus nga among manluluwas. Amen. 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 Daghang salamat sa maong pag-ampo. Dili kami motugot mga kaigsuunan nga magpadayon ta sa atong pagtuon nga dili kami makatimbaya diha kaninyo. So hangyoon ako una si Pastor Palomares sa iyang pagpanimbaya. Atong i-greet ang atong tanan nga mga viewers no nga naglibot na ini ato ang Islas Mindanao, apil ang mga isla dinha sa Visayas. Na sayod mi nga ang takna sa pagtuo nahimo na ni nga kabahin sa inyong kinabuhi diha sa ato ang mga iglesia og sa atong mga panimalay. So special greetings alang kaninyong tanan. Manghinaot mi nga anaamos may panglawas, anaamo sa kabaskog pod sa inyong pagtuo. Og kung kuuton sa mga atong bulsa nining panahon na naapoy pruiba nga ang Dios sa madagaya o nagapanalangin sa ato ang material nga mga kinahanglanon. No, welcome sa ato ang takna sa pagtuon. Amen. Pastor Jimenez. Mga amo pod mga pagkapaglaom nga nagatan-aw karon, nagasunod sa ato ang pag-review o pagtuki sa atong leksyon, labi na gid niini nga suhito may tungod sa pagkapinilan o sa atong pagkamatinud-anon gikan dinha sa Western Mindanao Conference, ang ato diha nga mga kaigsuunan o atong mga pangulo sa buhat nga gipanguluhan ni Pastor Kidet, iyang mga kauban, o dinhi usab sa to ang kaumhan sa North Central Mindanao Conference. Akong giabi-abi o gipanumbaya kamo nga tanan nga inyo gihataga ni og pagpanahon nga kining atong leksyon modulot og ato gyud makinabuhian. Gani naapog ko'y mga text na dawat nga sila nagatan-aw gikan sa Cavite, Manila, mga kaparentihan, kapuso, kapamilya, busa ko naamo diha gani bisan pag didto gawas ato ang nasud sa Pilipinas, nagakanunay sila nagasubaybay during sa ato ang review sa ato ang leksyon nga atong ipahat ngadto sa mga klase. Okay, salamat. Atong ipadayon ang atong pagpanimbaya, ang atong mga kaigsuunan sa Northeastern Mindanao Mission, Davao Mission, Southern Mindanao Mission, ug bisan pa sa Zamboanga Peninsula. Kamong tanan mga kaigsuunan, amo kining gipangumusta ug among gipanimbaya niining adlaw nga igpapahulay. Kahit na yung ating mga kapatid na nasa Luzon, kami po'y natutuwa at nagagalak na kayo ay aming makasama sa ating pag-aaral ngayong umaga. So, magapadayon kita mga kaigsunan sa atong pagtuon. Ato daw paminawan ang ato ang key text sa atong leksyon ni ining si Manaha. Atong tanaw ng atong balang kasulatan mga kaigsunan no diya sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 15. Familiar kay nato ni siya nga teksto tungod kay mao ni siya ang usa sa mga grounds no nga diin ang magsasabwag sa binhi, magpupugas, naglabay sa iyahang binhi. Ang bersikulo 15 nagaingon, og ang maayong yuta mao kadto sila nga may kasing-kasing maligdong, ug maayo nga sa pagkadungog sa pulong
nagtipig niini og nagdalag bunga uban ang pailob. So salamat pastor sa maong pagbasa. Kung atong tanawon dinhi mga kaigsuonan, naghisgot kini sa pagpugas og binhi nga kanang naadto sa maayo nga iyuta. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, ang atong leksyon karong si Manaha, una sa tanan, naghisgot kini og kamatuoran og honesty. So kanitong atong Bisaya ganiha sa atong honesty, Pagkamatinud-anon. pagkamatinud-anon. Okay? So naghisgot kini og kamatuoran o pagkamatinud-anon. Dili ni siya pwede nga magbulag. O ang atong leksyon nagingon nga kitang tanan na tao nga ang atong inklinasyon dili gyud matinud-anon. Ingon kaganiha nga nganuman nga dili gyud ta matinud-anon ang atong inklinasyon. It is because sa diha nga nisulod ang sala niini nga kalibutan mga kaigsunan, nahimo na ta nga napahilayo diha sa Ginoo. Busa karong buntaga atong tan-awon mga kaigsunan ang espirituhanong konsepto sa pagkamatinud-anon. Labi na sa atong relasyon sa atong Dios o ang atong pagkatinugyanan isip nga iyahang mga binuhat. Tanaw na to aning pulong nga simple honesty. Kay kung mingon ta nga simple honesty, o sa may inyong hunahuna ani kaning simple honesty. Naabudi ay honesty nga complicated. Actually, ang atong leksyon mga kaigsuonan, no, kining iyahang uluhan lang daan. Dako kay siya og inunta bagting bitaw sa tong dalunggan kay naghisgot mo gud og honesty with God. Mao ni siya sistema sa honesty nga kanang murag wala kay nato ni gitagad kay anyway wala man makakita po sa Ginoo. Unya wala gay punta ka dungog personal sa iyang tingog ana bitaw. Unya kung naay mga pagpakig lambigit na to sa atong Ginoo, matawag naman na siya nga tawag na siya sa layo. Wala man na siya nagsubaybay gid nato sa kadaghang tao sa kalibutan. Siya ro naman lang po kita na lang yung iyang bantayan. No, ana bitaw. Pero ako din nakita makaisunan nga if a person becomes honest with God, that is the highest form of honesty. Ngano? Ngani ang Dios dili sama sa usak ka kanabitawng stern master, no? Kanabitawng stricto nga agalon nga samtang katrabaho ang iyang mga tao, tuag siya ga kuan Gamonitor permi. Tuag siya ga gamonitor permi, no? Kung kapanilhig panalitan iyang mga tao, ihapong hikap-hikapon nitong gisilhigan pastor og wa pa pay abog, no? O check up kung nanarapo ang iyang mga tao sa glass ilang jealousy, ihapong anaon dito. Ang atong Dios dili ingon ana. Murag dunay gitawag nga free will mga kaisunan nga iyang gihatag sa tuwa. Nga kung mahimo tang honest sa iya, makaingon ko nga grabe na gyud ang pagka-honest kay ngano man. Sa sa premise dito, wala ta nakakita niya, wala ta nakadungog sa iyang tingog. Pero kung maka-develop tag honesty ngadto niya mga kaigsuonan, nagpasabot nga lahi na gyud ang atong relasyon niya, no? Lahi na gyud, murag duol-duol na gyud ta niya. Simple honesty, nagisgot din nga honesty lang sa gagmay nga butang. Dili na ingon nga kinahanglan nga matawag kang honest kung dagko ni gyud kay ang imuhang napamatud-an nga ikaw matinud-anon. Gidagmay nga butang lang, no? Kamunggay nga imong gilanggi sa imong silingan, nangayo lang ka. That is simple honesty. Kining kamunggay mong good Pastor Jimenez, mura man gud siya kanang Common ba? Common. common property Common. ba nga? Kamunggay ra bitaw na. So, langgi lang po ka dito. Bisag tininom si mo silingan, no? Wa ka na lagi. That is simple honesty. Ang Paris anas kamunggay ang tanglad man. Oo. Apil naman na. Nga di lang isang hit ba kay? Anyway, kung bangayo po ka, tagaan naman sa ka. Muna Pastor Pastor Ray. Ako nakita kaning sa Ginoo bitaw nga simple honesty. Ipagikan ganya iyang gihatag nga ihimplo ang prinsipyo nga gikan sa gamay nga Gikan sa gamay. nga wala gyud siya tama tong ingon ni Pastor Palomares, wala siya magpaluap nimo unsa imong gihimo sa matag adlaw. Ang iya halang do na kay relasyon niya sa ato pa sugda nimo unsa ang ginagmay nga butang nga angayan gid nimo ipakita ang imuhang pagkamatinud-anon sugda nimo diha kay dili nimo na sugdan pag-abot sa dagko lisod na ka ana makahimog insakto nga pagkamatinud-anon. Kay mo na ingon niya og dili ka anis sa gamay nalabahon na sa dako.
Kay namo ko tindi si Pastor Reba nga may nga unya na lang ko mag-honest gud ka ng big deal na gyud kayo. Dinagko na. Kana Ngayon ko nga, dili man na importante kayo na sa Ginoo. mga ginamos raman na, mga ginagmay raman na, di na ginakwintaho no. Pero malibog dito makaiso na no. Mo din nga, mo ni siya ang nakita nako nga bantayanan gyud kayo. The principle of honesty is something atong bantayan kay ngano man dili man gud sukdon sa dagko keng butos kinabuhi. O kung dili sa ginagmay kaayo nga detalye sa matag hagtik sa orasan dinha nga naay ginagmay kay nga isyu nga wa na to natagad sa insakto nga pagkatagad, no, that is the determination whether or not honest nga to sa atong Ginoo. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, tong gisulti ni Pastor Palomares kaganiha kaning simple honesty. Ako nagunahuna ko nga sa diha nga ang Dios dili magyud siya kutihan nato. Nga iyag sundo ng atong agi. Apan kung atong tanawon mga kaigsuonan, makita nato ang isa ka kamatuoran dinha nga ang Dios sa diha nga nakigrelasyon taniya aduna siya pagsalig kanatong tanan. Mao nay hinungdan nga kinahanglan pud ta magmatinud-anon ngadto kaniya. Papan despite of that, dili magyud pud nato maligar mga kaigsuonan nga sa atong kahimtang sa diha nga nisulod ang sala sa kalibutan. Ingon pa din ni Mrs. White, gusto na ko ni i-share mga kaigsuonan. Dishonesty is practiced all through our rank, and this is the cause of lukewarmness on the part of many who profess to believe the truth. They are not connected with Christ and are deceiving their own souls. So mao sa usahay ni ang dili lang yung usahay, mao gyud ni sumala pa ni Mrs. White, mauning hinungdan nga alabaab ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. Apan despite ni ana nga atong kahimtang mga kaigsonon, makit-an nato dinhi ang pagigugma sa Dios kanato. Nihatag siya kanato og usa ka gamhanan nga antidote. Og atong tukion kung unsa man gini antidote nga gihatag sa Dios aron nga dili ta maka dishonest ngadto kaniya sa mga butang nga iyahang gihatag kanato. Sa dili pa nato nadtuan Pastor Reyno. Kini bitong dishonesty nga mahimo tang lukewarm no. Mahimo mo natong kinaiya. Kana bitong panalitan konduktor ko paghatag sa tibuok sa inunta pasahero di na ko usuklian. O kana ginagmay man na siya. Ako usa ko ka anak, gisugo ko sa kong ginikanan, pagpalit og usa ka butang dito, naay sukli, di na po nako iuli. Balik. Ginagmay kay na siya. Pero kung mahimo na ko na siya nga kinaiya, madala na sa kong espirituhanon nga kinaiya nga kinabuhi. Og sa tibuok nga kandak nako ingon na Kristohanon. Nga kana bang lenient ba? Okay lang nga naay ginagmay nga kanang gitawag nga mischief, okay lang nga dili lang gud nganong gyud nga dapat nga honest gyud ta. Nga mo lagi na dili bitaw kay na ang Ginoo, forgiving ba na Ginoo. Pero disadvantage rin nato na Pastor. Mubalik nato sa atong kinabuhi mga kaigsunan nga maka-develop ta og kinaiya nga dili ta init, dili po ta bugnaw. Laudisyan gyud kayo ba? Unya, mo yung rabang Ginoo nga kung mo na kinaiya nato ira ba tang ituto. Mao. Mo na hinungdan nga usahay kanang sa first nga dili nato tagaan og pagtagad kaayo anang mga gagmayng butang. Sa first anang pagbuhat nato murag makonsensya pa ta. Pero sa kadugayan nato balik-balik og buhat, maabot ang punto nga moingon ta nga okay na lang ni siya. Wala na gyud tay kana bitaw makonsensya ni ana, di na gyud ta mabother ni ana nga butang. Og naa ako'y nakit-an nga kasinatian ani nga akong naagian gyud. Kana bitaw mananap daplin karsada. Kanang sa diha nga first time pa na siya gihigot sa daplin karsada, moagi agani ang mga sakyan makuratan man na. Hadlok pa man na. Pero na ako'y nagian nga mananap nga dihara gyud sa karsada, hapit gani na siya maligsan, di gyud siya mulihok. Kay nahimo naman na siya nga naanad na aneng mga butanga mo na nga bisan sa ato ang pagka-honest. Kung maanad na ta og dishonest sa mga gagmayng butang, mahimo gyud ta nga lukewarm, magyud tang Laodicea ng atong mga kinaiya ug mo nay hinungdan nga mawala gyud ta sa atong relasyon. Pastor Dan, ako din kita sa imong ganinata. Tama ba gid ay? Ang Ginoo dili siya kutihan nato. Pero kita po di ay no sa ato ingon nga maginikanan, mga membro o mga opisyalis sa iglesia, dili pud ingon nga dili lang pud ta mo follow up. Kaya ako po nakita ba. For example, ako di modesty aside ba sa among maginikanan,
once nga doon na ito siya ihatag, unya, pangmangutana magid din siya nga unsa man kumusta man ang imuhang kanini ang bahin sa Ginoo, kumusta man imong para sa Ginoo, unya og ipapalit kaniya panilingon gud niya kay kadto di pod iyahang gisukod aron nga ang bata matudluan gid unsa ang pagkamatinud-anon. Unya tinuod muna nga balik ta sa Biblia kun imo na nang nakinabuhian man ayon nga Ginoo gibansay nimo ang imong mga anak sa gagmay pa pagka nga dagko anak kasaligan gid na nimo sila. Sakto gid ang prinsipyo sa Ginoo, sugod sa gamay hangtod nga ang dako makita na nga imo nang gikinabuhian kay imo naman ang batasan, lifestyle naman nimo ang pagkaanis. So isip application siguro Pastor Ray, no, ang atong ipadasig nato una sa tanan og sa ato ang mga viewers nga magmaminatud unta sa ginagmay. Dili ko mo ingon ninyo nga unya na lang mo pag may maminatud og igsoon og minilyo na. Kanang dinagko na yung kay nga issues kinabuhi ba. Kaya gitas ginagmay, no? Kanang sako nang balik ko na ko to ako ang ilustrasyon nga sa mga udlots kamote. Diha kita magmaminatud no? Sa mga udlots kamunggay kay kung naa na nato slowly but surely, no, the Holy Spirit will help us nga sa dinagko kay nga mga issues kinabuhi. Anis na po dayon ta. Mo na mga kaigsuonan, hustog yun ang gisulti sa balahan nga kasulatan nga train up a child in the way he should go. Ug usa sa pagtraining ni ini nga mga kabataan nga dili gyud sila malimot, inigdako nila kining pagkamatinud-anon samtang gagmay pa na sila. Sa diha nga ato ning matudloan, mutuhop man na sa ilahang kasing-kasing ug hunahuna nga bisan pa wala na ta sa ilahang kiliran. Nigabot sa panahon nga mahamtong na sila, magpabilin gid na sila nga matinud-anon sa ilahang kinabuhi. Pero na ako'y interest atong giinguni mo nga antidote bitaw. Kanang bitong kanang remedy sa pagka-dishonest. Pero ato nang itingob unya mas ayos ato sir ning hisgutan ning kanang kinabuhi o sa pagtuo, no? Okay. Okay. So, Lami magutong paghisgot na to anang antidote. Diretso na? Builo na dayon ta. Okay. Oo. So, isip nga tinugyanan. Okay. Unsa may dakong leksyon nga atong makuha sa kasinatian ni Abraham ug ni Isaac. Naisgutan man ni atong miaging leksyon nato, pero karon ato gining tanawon, tutukan kaning kinabuhi sa pagtuo labi na sa ato ang pagtuo diha sa Dios. Actually kining kinabuhi sa pagtuo kun imong tan-awon do na may pulong bitaw nga gambol. No? Kana bitaw sugal ra gini. Kana bitaw mga mag-uuma man yun. Nagpugas man ka Brad. May ulan ron. Manay ulan. No, wala may panalangin sa ulan. Murag sugal ra gini Brad. Kini pagtuo makaisunan murag sugal ba no. Buti pasabot imong ibutang ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Ang punto din na is whether or not na dayon, no? Kay sira-sira buti pasabot nga sama sa nahitabo kang Abraham. Katong pagdala niya sa iyang anak, wa magi siya magunahuna actually nga mabuhi gitong iyang anak nga bitaw ibalik ra sa Ginoo sa iya nga harmless ang bata. Ang iyang hunahuna gid ato nga Mamatay gyud to. mao na gini katapusan. Kay nga naman naay kinatibuk-an nga pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa puder ug sa panggobyerno sa Dios. Sa mori yun na lang siguro ang kinabuhi sa pagtuo. O naapoy akong idugang Pastor Dan, Pastor Ray, nga sama bitaw sa ato ang pagkinabuhi karon. Ano ba balik ta sa simple honesty o kaning pagtuo. Dili po di na siya one time ra nga imo di mabatnan. Correct. Mo gina nga gikan gyapon ka. Kato pa imo ginang praktison daan. Madibilop na si imuha basta gisugdan nimo sa imong pagkamatinumanon na kay pagtuo kay ang resulta mong gud anak kung dili na makita sa imuha motong yung sa tong leksyon ni Mrs. White mahimo kang dagaang bugnaw init-init muna may lang makatuman may lang dili muna ang pagtuo gyud ay kinahanglan praktison gyud nimo kinabuhian mo na lifestyle lang gihapon kay once nahimo nimong lifestyle mo sunod na ang tanan nga gikinahanglan sa Ginoo sa imong pagkatao. Bitaw kung atong tanawon sa kinabuhi ni Abraham no. Wa man po dayon ang unang pagsulay nga gihatag sa Dios sa iyahang pagtuo kanang kay Isaac nga ihalad. Wala pa mo ginasya kay una nga pagsulay nga gihatag sa iya to test his honesty. Katoy di taw gihangyo siya nga muhawa sa iyahang dapit nga wa siya kay balo sa padulong. Sa iyahang pagkamatinud-anon ni sunod ra po siya. Unya usa sa mga pagsulay nga parang modako atong pagtuo kining sa gidugayon Pastor Ray, Pastor Rudy. Kining sa gidugayon ba? Kay pagsaad sa Dios sa iya pila pa gyud ni Abraham? 75 pananglitan.
kanang ingnon ka nga manganak mo. Unya moagi ng usa ka tuig, duha ka tuig. So, Makaingon gyud ka nga sana tinuod ba yung ka ni? Oh, may nag tubo 10 ba years ka na, nag 10 years. Unya imong hinumduman nga ang potential nga mga anak na gitawag nga potential age of childbearing, no? Labi na sa mga babae, mga lalaki mo dili kay na isyo. Mga babae na So kadto nga experience ni Abraham from the age of 75 hingabot sa 99 ayha na realize ang gisaad sa Dios. Diha gyud ang pagtuo will be developed by time. Oh. So mo na nga kung naay mga pagsulay po siguro nga maabot nato natay gipangay sa Ginoo nga hingdangat na pud og tinuig. Century na baka kung buhi pa ta kana siya makatabang ang atong pagtuo mga kaigsunan. Mas mulig-on pa gid siya og mas ma-develop siya. So sa to pa ang pagtuo nato mga kaigsuonan, ang ato ang relasyon mahimong mubunga, mahimong lalom samtang ang panahon nagadagan nga kita nakigrelasyon diha sa atong Ginoo. So kung atong tanawon dinhi sama kang Abraham, ang iyahang pagtuo, ang iyahang pagsalig ngadto sa Dios wala nahimo ni nga sama tong gisulti ni Pastor Jimenez kaganiha nga overnight ra. Pagmata niya sa buntag, lig-on na kayo, hugot na kaayo ang iyahang pagtuo, but it developed as he develop a stronger relationship diha sa atoa nga Ginoo. Unya ko po na siya, Pastor Murag, ang pagtuo is also a lifestyle ba? Kay pangit kayo nga, matinuhuon ka Domingo, pagkalunis, wa gyud po kay pagtuo bisag gamay. Murag erratic ba no? So faith is also a lifestyle, no? Which means nga on Sunday you are faithful, on Monday likewise you are also faithful, and the rest of the days of the week. Kay dili man pwede katong dili ito one time bitaw Pastor, no? Dili one time ba? Amo yung kuyaw gini nga tawag pagtuo, pero kutob ra pud siya didto, no? So kinahanglan nga i-sustain na siya diha sa pagkinabuhi. Pastor Dan, Pastor Ray, nga in every time bitaw mo bisita ko sa mga iglesia o mga distrito, ako silang ingnan nga ang atong pag-Adventista dili lang kay Sabado. Kaya usay moingon man ta nga Sabadista ko, 70 Adventist na kudugangan nato na siya. Not only during Sabbath but we must be 7 days Adventist. Tanang adlaw gyud kay kung duna kay pagtuo, insakto kag relasyon sa Ginoo from Sunday to kaning Saturday, ang tanang butang goon smoothly gina nga insakto kag relasyon diha sa imong magbubuhat. Pero kaning Pastor Dan o Pastor Jimenez, kaning pulong nga pagtuo, ang balang kasulatan baya sa James 2:19, naghisgot nga ang yawa na pa baya pagtuo. Nya mukurog pagyud siya. O sa may kalahian ani sa ato ang gihisgutan nga pagtuo diha sa Dios. Actually, ang pulong nga pagtuo, kung imo na siyang kutihon yun, no? It is supposed to be genuine. Kaya ang pagtuo man good, murag generic siya nga statement ba nga, pagtuo, no? Nituo ka nga, di siya makahimo. Pagtuo man na gihapon. Nituo ka nga, walay maabot nimo nga grasya. Pagtuo man na siya gihapon, no? Nituo ka nga, ang imong gituhuan insakto. Pagtuo na gihapon. Kung atong i-compare ang pagtuo nga iya sa yawa, ug ang pagtuo nga para sa Ginoo, dako siya kalainan kay ang atong pagtuo, no, para sa Ginoo, gitawag na siya salvific na siya nga pagtuo. And that faith also works with love. Now, in the absence of buhat diha sa gugma, dili na siya mo matawag og pagtuo. Although holistic siya nga butang mga kaisunan, pero ato yung himuon nga genuine siya in the sense nga naa siya pagbuhat diha sa gugma. Panay binuhatan diha sa gugma. Okay, naghisgot man po ang balang kasulatan nga ang pagtuo nga walay buhat, patay na siya. So, gikinahanglan yun nga i-act yun na to. There is statement, no? Nagi na statement ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Kung atong tanawon sa unsang paagi nga atong ma-demonstrate ang atong dependence diha sa Ginoo. In what way? At least, Pastor Ray, Pastor Dan, o matong giingon ni Pastor Dan ganina nga ang pagtuo kinahanglan genuine. Kay mag-school kag genuine, naaman po'y dili good, na fake nga pagtuo. Tuo-tuo lang pero wala niya kinabuhi.
So unsaon na to pag expect ana once nga gidawat nimo si Ginoong Hesus, gituhan nimo ang Ginoo, imo pong gisunod unsa iyahang mga requirements para nimo. Balik ta sa pulo nga kita iyang matang pinialan, naa siya responsibilidad nga gihatag nato. Once nga imo nang himuon, makita ang genuine nato nga pagtuo, kay kana nga pagtuo magabunga man sa maayong binuhatan. Og diha pod masukod ang imong pagkamatinud-anon. Ingon nga sumusunod og mga alagad sa Ginoo. Sa Bisaya nga pagkasulti Pastor Ray, no, naay gitawag pagsalig, no, pagsalig. Ako nang gidugangan kanang pagtuo man paghinalig. Paghinalig, ha? Okay. Kanang paghinalig man gud, buti pasabot nga. Sama sa gamay nga bata, ang gamay nga bata wala naga problema og unsay palit og bugas oy. Wala na siya ga problema og unsay palit og sudan. Tanan Kasi nga ang issue balulon sa wala. wala na siya kay ngano man naghinalig lang na siya sa iyahang ginikanan. So para nako mas maayo pa nga ang pagsalig dugang nga nato kanang paghinalig yun. Buti pasabot kung mubaba ka sa atong Ginoo, ayaw pagpagaan. Ang tanan nimo nga full weight imo ginang itungtong sa baga sa Ginoo. Kay mo na gitawag pagtugyan, no? Kay pareha man na nang nagsakay ka sa sasakyanan niya, mura kunuhay kag nagpagaan kay ngano man wala gyud kay pagsalig ana. Kay nagpagaan ko ga mura naa kay mental mechanism ba nga magpagaan ra ko ani kay murag bugat ra kayo ko. Aron dili ka imalis Dili na. pa gina siya pagtuo. Pero naa kay pagsalig maghinaligyo ka. Sa to pa nga ang tanan ikaw na bahala Ginoo. Ikaw na imo na. Wala ako'y problema ana. Imo na na. Amen. Oh. Muna sa awit, trust and obey. For this no other way. So mga kaigsunan, lami kayo ang ato ang diskusyon sa ato ang leksyon. Apan mo break sa takadali, ayaw mo hawa sa inyohang mga telebisyon. Padayon mo niya pagbalik sa ato ang pagtuon human sa ato nga break. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsunan sa ato ang diskasyon sa atong pagtuon, honesty with God. Karon atong tanawon mga kaigsunan kung saon nato pagpakita sa ato ang pagtuon o pagtuo ngadto sa atong Dios. Kay nagisgot bantag kaganiha nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Saon nato na pagpakita karon nga buhi ang atong pagtuo. Og nagisgot pod si Pastor Palomares kaganiha unsa to paghinalig. Paghinalig. Unsaon nato pagpakita ang atong paghinalig diha sa Dios. It means to say nga saon nato paghatag ang atong confidence ug atong pagsalig kinatibuk-an gyud diha sa ato ang Ginoo. So, tanawon nato karon mga kaigsunan kung unsa kini nga paagi nga ato ning mapakita ang atong pagtuo or statement sa ato ang pagtuo nga dili lamang sa pulong kundi makit-an sa buhat. Mao maging ang pinakalisod kining saon nato pag-demonstrate ang atong pagtuo diha sa Dios. Naay kaagi din na sa atong leksyon nga usa ka tawo din nga kung imong tan-awon siya no, gikan sa pagkabatan-on, gikan sa paghimugso, pertinging maldito ha. Pertinging maldito ha. Pagka tao pa lang daan nila, kaluha man ni sila pastor no, sumala sa istorya. Naggunit na ni si daan sa kiting sa iyahang inunta kaluha nga nga unahing gawas no. Kay siyempre paggawas sa normal nga pagkatao una maginang ulo. So maulahi ang tiil. Sa to pang murag gasumpay ba pagkagawas sa iyang magulang sa taguang kasing inahan. Nagunit siya sa kiting. Iguna na siya kamal dito. So gigan lang siya Jacob. Ang pulo nga Jacob makaisunan kun mga anak mo ay lang sa siguro nino nga like Jacob. No? Bisan pag Jacob, no? Same ra na ang meaning. Ang meaning na ay supplanter. Ang pulo nga supplanter, ang usa ka tawo nga magpahimulos sa propiedad sa iyahang kauban nga tawo o lahi nga tawo, pinaagi sa gitawag limbong. Okay, pananglitan na kay property. Ako nang i-exploit, pahimus lang ko ng imong property, pinaagi sa limbong. That is supplanting
And that is the connotation of the name of Jacob. Jacob. Aha. Pero niabot ang punto mga kaigsunan nga gusto na siyang mubalik sa Ginoo. Gusto na siyang mag-honest sa Ginoo. Na-develop ng iyang pagtuo sa Ginoo. Kaya bulo mo kung siyang giingon. Wa siya laing giingon. Wa siya moingon nga Ginoo, musimba ko nimo, Ginoo, mao ni akong himuon nimo. Naingon siya nga iyang iuli ang iyang ikapulo sa Ginoo. Nito, no? So, Sa ato pa, para na ko makigsunan, the highest form of honesty with God is to return your tithes. Mo man naghimo ni Jacob. Biblical kay siya. Wa siya laing giingon, wa siya moingon nga mga iskog pasaylo ni Esau. Of course, that was part of the story. Wa siya moingon nga mga iskog pasaylo sa akong ginikanan nga akong giilad akong papa. Wala na siya pananaw pero giilad nako, nakuha nako ang panalangin. That was part of the story and part of his agenda. But primary and paramount of all, ingon gid siya nga Ginoo, mobalik naman ko nimo. Nakita nako nga ikaw nagpadayag sa kuha. Ang anghel gasaka kanaog, meaning nakigling ka sa kuha. Wa gid sila ang resolve. Akong iuli ang akong ikapulo. Ang imong ikapulo. So, in other words, kung atong tanawon mga kaigsunan, sumala sa gisulti ni Pastor Palomares nga ang ikapulo mao kini ang usa ka humble or yano nga ekspresyon sa atong pagsalig ngadto sa Dios. O pinagi ana pastor no, Pastor Dan, ato pa ang gihimo nga ihimplo ni Jacob nga bisan tuod iyang background moton ang gisaysay ni Pastor Dan ganina makisunan nakinadunggan ninyo. Pero sa dihang nakigbisog na siya o kanini ang gusto na siya makigharong sa iyang igsuon nga murag dumot sa iya ha. Wa gid siya lain una gid niyang gisaad sa Ginoo statement sa iyang pagtuo nga ang Ginoo magauban niya mao gyud ang pagbalik ngadto sa Ginoo sa butang nga iya gyung giangkon ug motong ginganlan gyud din ha ang iyang ikapulo nga diin para gina sa Ginoo sa masingkamuton ipakita niya nga iyang iuli kay mauna ang timailhan nga siya dunay pagtuo ngadto sa iyang Ginoo. May na Pastor Jimenez nga imong gisgutan ang pulong nga iuli. Kay ang kasagara nga atong madunggan mga kaigsunan. Hatag o gikapulo. Kay kung atong tanawon na ato nang i-analyze mga kaigsuonan, di man gyud ta makahatag sa Ginoo. Bisan unsaon nato. Kay nganuman wala man tay ato. Kung ato ning tanawon tanan nga butang niini nga kalibutan, apil pagani atong kaugalingon dili ni ato. Iya na sa Ginoo. Mao na nga kining ikapulo ang angay natong buhaton dili ihatag ngadto sa Dios kundi ato ning iuli ngadto sa Dios. Kay ingon pa niya dinhi tungod kay kining mga butanga iya sa Dios. Gusto na kong i-qualify, Pastor Ray, ang ngano bitaw nga niingon ko ganina nga ang pag-uli sa ikapulo is the highest form of our faith to God o ang atong koneksyon sa Ginoo. Ako ning gitan-aw nga kung sa kontrata pa ni sa kalibutan, mura ni siya contract of adhesion ba. Kining contract of adhesion makaisunan ang definition ani mao nga usa ni siya ka kontrata nga gipreparar lang sa usa ka party. Ang kana nga party nga nagpreparar sa kontrata, mas dako siya kaysa iyahang kakontrata. Oo. Unsa may example ani nga kontrata? Panalitan magpalit ka og ticket sa eroplano. Sa ticket sa eroplano makaisunan gi-provide din ha kun unsay benepisyo nga imong madawat, sakay ka, etc. Mga conditions. Pero wala kay contribution sa maong kontrata. Ang igura ka mo dawat. Ang imuha nga part is to adhere to the contract. Mo na gitawag sa contract of adhesion. Now, do na sa natad sa balaod, kining contract of adhesion giabuso ni, no, kay sako nang gikaingon dako magud nga party ang nagdraft sa contract. And the other party was only to adhere to the contract. Pirma lang siya og conformity sa contract. Ngano ako nang gitanaw isuon nga nindot kaayo nga expression kay ang Ginoo gi-mention ni Pastor Ray o ni Pastor Rodi nga excuse me, siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang gamhanan sa tanan. Kung imo na siyang iuli ang iyang bahin mga kaigsuonan nga wala na ka nag-question sa contract kay adhesion man gud meaning nga wa man koy labot na nga kontrata Ginoo ikaw ra magi nag-drop ana imo ra man ang pagbulutan. Kung mo conforme na ka ana, kung mo uyo na ka ana nga kontrata, expression of faith siya makaigsuonan kay ngano man. Pabor magud ato kung imong hawiran.
Kung imong hawiran tanan, makahuna-huna ka nga it is a material advantage kay out of 100, imo gutong gastuhon ang 100%. Oh. Unya, Wa na'y bawas. O wa na'y bawas. Pag uli nimo meaning sa atong selfish nga kinaiya, naay nakuha nato. Ang tao, we want to get. We don't want to release or to give. Naata na, we want to get. Tama sa itong leksyon sa una. I get, I take, I see, I see, I get, I take. No mo na siya nga, I ginapirme. Pero sa diha nga atong nasabtan ang kontrata, dingon ang Dios nga, ako may tagiya sa tanan, uli ilang ko 10%. Atong ma-realize nga gamay ra pud kaayo. Gamay ra kaayo ang atong iuli nga dunya. It is an expression of faith kay ngano man. Naa na man gud si imong kamot. Naa na si imong kamot. Wala puy kolektor ang Ginoo nga moingon nga, Pastor Rudy, akong ipadala akong kolektor ha. Iuli ang bahin nimo nga re. Walay kolektor ang Ginoo. It is your voluntary act makaisunan nga by honesty imong iuli nga dunya. Wala puy auditor ang Ginoo nga moadto dito nga mo check kung honest baga. pila may inom ko kanina, wala gyud makaisunan. So exactly, that is an expression of faith. Muna Okay? sa leksyon, Pastor Dan, ingon din niyo. Tithing is humble expression of dependence on God and an act of trust that Christ is our Redeemer. Amen. So mananadibilap niya ang iyang relasyon sa Ginoo nga iyang gidawat siya nga manunubos, manluluwas. So ang pagpakita sa iyahang mapainubsanon nga pagsalig muna ni ang giingon sa Ginoo, iuli lang akong bahin. Mutong ingon ni Pastor Ray ganina, ang ikapulo di ni muna mahatag ngano dili na ato. Usan yung paghatag dili imo. So gato ng dugangan sa ubason dato nga mga leksyon, dito niya ta magkuha sa nabilin sa ato pila po'y atong ihatag para pod pagpalambo sa buhat sa Ginoo. Pero dinhi ang gi-emphasize og maayo kanig yung pagkaimportante sa atong pagkamatinumanon, pag-uli sa bahin nga iya sa Ginoo. Pila ga ito? 10% ra. Partikular gid ang Ginoo. Pila ang iyang gipauli, ayaw pakapini, ayaw pud kulangi aron dili makulang ang imuhang pagsalig o pagkamatinumanon. Mao na, kung makita nato mga kaigsuonan no, nga ang prinsipyo manggod is everything kanang yung gitagaan ta sa tanan. Pag human niya hatag, iuli lang ha ang 10%. Kay kana siya balaan. Apil manggod na siya sa kontrata. Panapangutana ani Pastor Dan ug Pastor Rudy. Usa may nakahimo aning 10% nga balaan tungod ba na sa saad nato o kontrata nato, pagdawat nato sa ato ang pakigkontrata, pakigsabot ngadto sa Dios. Mo'y nakapahimo ani nga balaan. Simple. Ang nakapahimong balaan ang claim sa Ginoo. Okay. Ingon ani makaisunan, money has no intrinsic holiness. Dili ta mo ingon nga pag-ihap nimo sa imong kwarta like excuse me 100 pesos. Ingon nga akin ning G's ani balaan gyud ni siya na si kaugalingon nga pagkabalaan. Wala. It is the claim of God upon the 10% of a person's income. So ang claim sa Ginoo, ina ni man good. Ang usa ka butang nga ang Dios na i-claim like the church when God says ako na siya nga iglesia, samtang na ako balaan na siya. It is the direct presence of God and His claim upon the 10% of our income that makes it holy. Bitaw. Amen no. Pero gusto na ako tagaan, gusto na ako Sige, sundon sige. ana nga punto Oo. nga it is because of the claim of God nga kini nahimo siya balaan. Kay napo ko'y panghunahuna nga kung ang claim ang Dios iya magyud ang tanan. In other word, ang 100% balaan gihapon. That's it. Nahimo lang siya nga mas balaan ang kaning 10% kay iya magipangayo nga ibalik nato nga niya. Pero kining 90%, Pastor Dan o Pastor Rudy, kinahanglan nga ato gihapon ni tagaan og pagtagad nga tungod kay gipangayo na sa Dios ang 10%, ang 90% gihatag sa atoa. Kinahanglan po ni nga tagaan po ni ato pagtagad tratar ato po ni itratar ni siya nga balaan gihapon kay sa atong paggamit himuon nato nga sa atong paggamit niini makahatag gihapon og himaya sa Ginoo. Actually, napaka-isulti, Pastor. Okay, balik tanong sa pulong balaan, nganong balaan. Ang Ginoo mismo iyang kinaya balaan man. So kanang buta nga iyang gi-claim, dili na pwede nga dili na Dili balaan. balaan. So tama po tong ingon ni Pastore, dili lang kay ang 10% mo'y balaan, kay kanang tanan gikan ug iya man as Ginoo balaan na siya.
Unya sa tanan nga mga butang nga diin iyahang gipiyal nato, gusto lang niya makita ang imong pagkamatinud-anon pinagi si pag-uli sa iya nga bahin. So ingon din itong leksyon, we do not make tithe holy. God does so by designation. By designation. By By designation. designation. He has that right. As stewards, we return to Him what is His. Tithe is dedicated to God for a specific task. Mo na siya nga, gidesignate man na niya. So, Nahimo siyang balaan. balaan gina siya. Murag ang nahitabo, tanan nga mga butang nga set aside para sa Ginoo, no? Sama sa imong talento, mahimo na siyang balaan. Now, akong nangutan ako sa una pastor ba nga humani mo giuli ang ikapulo, ang nahabilin nga noybinta kaysa may tag-iya. Ang uban nga mga kaisunan na murag maganaana ba nga murag ako ba o ang Dios pa ba? Mga kaisunan, ang Dios lagi hapoy tag-iya atong noybinta. Amen. Maulang to'y gipiyal sa imuha for your appropriation. Buti pasabot nga, you have the discretion kung unsaon to. But, kato nga 90%, iyaha pagyapon to sa Ginoo. Ani, naapagya sa ginoo ni Pastor Ray kaganina, naapagya po yung mga guidelines nga kadtong mga butanga, dili to nimo i-spend sa mga butang nga makadaot sa overall nga kandak sa Ginoo ug sa imuhang kaugalingon ug sa imong panimalay. So basically iyaha man na tanan. Wa man na mahimong ato. Bitaw. Ato lang ang paggasto. Pero dili na ato gihapon. Mo na nga, tungod kay iya na tanan, apil lang 90% mga kaigsunan, nagitay responsibilidad nga ato ning gamiton alang gihapon sa kaayuhan sa buhat sa Ginoo, kaayuhan sa atong kaugalingon ug labaw sa tanan, paghatag ug himaya ngadto kaniya. So, Pastor Dan ug Pastor Rudy, ining atong leksyon na usa ka butang dinhi nga murag yung kung ako to akong tan-awon, murag yung siya na out of context, pero sa diha nga imuhang tutukan pag-ayo, dili gyud ay. Kay kalit man nga nisulod dinhi ang adlaw nga igpapahulay. O sa may relasyon ani ang ikapulo o sa adlaw nga igpapahulay kining ato ang discussion sa atong leksyon karon. How does the Sabbath and the tithe related? Kung magigiguta og relasyon, naay gitawag similarity o dissimilarity, no? O, relasyon. Now, kining relasyon sa Sabat ug sa tithe makagisunan, moingon ta nga ang similarity adto ta sa iyahang claim, no? Ang Dios nag-claim og 10% number, ha? 10% of one's income, okay? He also claims 1 day out of 7. Seven. Oh, so he claims 1/10 and he claims 1/7, no? Out of 7 gi-claim niya ang ikapito. So muna ang una nga similarity. Kining duha ka butang, ikapulo og Sabat, doon na ni siya link sa pagka-creator sa atong Ginoo. The Sabbath is the memorial of creation, while tithe is an acknowledgement that God is the owner, by virtue of being the creator. So kung imo na tanaw, bisag kada lang duha, makaingon ka nga naka-interlock ning duha ka butang, tithe ug ang Sabat. Sabado. Ito pa na, Pastor Dano, Pastor Ray, ang Ginoo nga ang kapulo, balaan. Oo. Ang Sabado pod, balaan. So, similarity. Pulos na, niya, giingon niya din, the Sabbath and the tithe are connected in this way. We set apart the 70 Sabbath as sacred, as holy, and we set apart the tithe as God sacred position as that which is also holy. Sa ato pa, sa giingon ni Pastor Dan ganina ug ni Pastor Ray, ang tithes balaan ikapulo na sa ato ang material posisyon. Ang Sabat balaan sa 7 ka adlaw isit ato po na siyang igahin nga gisit aside nato para gid po sa Ginoo. So parehas na sila butang nga iyas Ginoo balaan kinahanglan atong ampingan ug himuon nga ato gid mabuhat unsay ang ngayan buhaton anang butang nga balaan nga iyas Ginoo. Okay. Okay, Pastor, sa gitawag nga loose speak ba? Kanabang sa luag nga pagkaistorya, akong ibalik tong imong reasoning kaganina. Ang tanan nga adlaw iya gyapon na Yes, sa Ginoo. O atong ibalik na ang luag nga pagtan-aw. Pero anang adlaw nga ipapahulay, kita nganong nahimo gito siyang more special siya tungod kay ang imong buhaton adto para ra sa Ginoo. Makahimo kag mga butang para sa Ginoo. Sa Ginoo. Dili ka makahimo og mga butang nga para sa personal. So atong
atong lamion mga kaigsuonan na ang ato ang pagtanaw sa adlaw ipapahulay. The Sabbath day is not a day of rest per se nga wa kay himuon giugpos lang ka. Kung ang uban matulog ra. Oo. ang logic ana, rest siya para sa imong personal nga buluhaton, pero work siya para sa buluhaton sa Ginoo. So ang buti pasabot mura bag ingon ani Pastor Ba nga, hing bisita ka nako. Pag bisita nimo nako, nihunong ko sa akong buluhaton. Pero nagbuhat gyapon ko, gi-entertain ta ka. And that is how we treat the Sabbath. We cease from for our own labor, but we work the work of The the work Lord. of the Lord. So, Una ang nakaayo gyud kay sa Ginoo. That's it. Kay gitagaan gyud kay wala tayong tagaya na, I don't know kung sa itong kahimtang. Ay na. Magkayamukat. Luoy kayo. Oh. luoy gyud ato ang physical nga atong Aspeto. lawas, luoy gyud siya kung wala pa na ing ani ang gihimo sa Ginoo. So bisan pa sa ato ang pagkamatinud-anon sa atong ikapulo, gawas sa adlaw nga ipapahulay nga gihisgutan dinhi. Napagiduha ka pulong nga gihisgutan dinhi in relation sa ato ang pagkamatinud-anon sa atong ikapulo. Kini gitawag nga revival o reformation. Okay. So ato ning tagsa-tagsahon, Pastor, kining pulong nga revival o kining pulong nga reformasyon, unsa man kini nga mga pulong, duna ba ni kalahian o mamaura ni sila? Kay kanunay man ginato ni madunggan sa ato ang iglesia nga magisgot ganita og revival, musunod gyud dayon anang pulong nga reformation. So sa inyong hunahuna, unsa may kuan ani? Unsa may relationship aning revival and reformation diha sa ato ang pagkamatinud-anon sa atong ikapulo? Pagpabuhi ug pagreforma. So sa atong leksyon, giingon dinhi nga duha gini sila ka lahi nga butang. Kay gisulti sa atong leksyon, ang revival nagpaila sa pagbag-o sa atong espirituhanon nga kinabuhi, pagpapukaw sa gahom sa atong nahuna, sa atong kasing-kasing o pagkabanhaw gikan sa espirituhanon nga pagkamatay. Sa ato pa muna siya nabuhi ka. O muna nga aron nga kita makalingkawas ato ang pagkadagaang kinahanglan gyud mabuhi ta spiritually, physically, tanan. Dayon ang reformasyon ingon dinhi reorganisasyon, change in ideas and theories, habits and practices. Muna ang giingon ni Sister White sa Christian service. Sa ato pa human ka nabuhi spiritually, physically, mareporma ka ang imong hunahuna kanadto. Ang imuhang pagbuhat sa balton kaniadto, ang imong pagsimba sa adlaw ang ipahulay kaniadto, ang pag-uli nimo sa bahin sa Ginoo lahi na ngano kay na usab naman ka, kay nabuhi naman ka, nabanhaw man ka gikan sa imuhang pagpagrelasyon diha sa insakto nga pagtuo diha kang Ginoong Hesus. So gusto na ko nga dadon natong hunahuna mga kaigsuonan dinhi sa sinulat ni Apostol Pablo. Labi na dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 nga nagingon, and do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Katong ingon kaganihan ni Pastor Jimenez nga reorganization gikan sa sinulat ni Mrs. White, reorganization sa atong hunahuna. Murag mamao ni siya ang gisulti ni Apostol Pablo nga transformation sa atong hunahuna, nga ang atong relasyon labi na sa mga paninapi nga gipiyal sa Ginoo nato dili sama sa pagtagad aning kalibutan, kundili lahi ang ato ang pagtagad isip nga mga katawhan sa Ginoo. Now, ang atong leksyon naghisgot pod nga maklaro na to ba no? It is implied in our lesson nga kung naa may mga reformasyon o pagpabuhi nga himuon, dili gid pwede nga dili maapili na ang subject sa Sabat o sa Tithing. Ikapulo. Naamong gid. Oh, so to pa nga kung mohimo tag mga revival mga kaigsuonan, daghan matag items nga angay natong hisgutan like ato ayuhon ta ni atong maayong panglawas. Okay? Ato ni ayuhon ang atong issue mahitungod sa atong mga silingan. Atong ayuhon ang issue mahitungod sa atong church organization o uban pa. Kung naa man ni siya, well, maayo. Pero pinakamaayo gyud dinha nga dagan, apilon gyud ang mahitungod sa Sabat o sa Tithing. Kaya kung dili siya maapil makaisunan, I don't think there is a genuine revival. Amen. Oh, kay nahitabo ni sa mga karaan nga mga tao, panahon ni si Kaya, pagtan-aw nila nga murag nalubag naman ang ilang relasyon sa Ginoo, asa man sila nidagan, gitan-aw nila how they kept the Sabbath and how they return
the portion that belongs to God. Muna ilahang gitanaw duha ka isyo. Kay kung dili na siya matanaw makaigsunan, ang revival dili paghihapon kompleto. Okay, Pastor Dan, ako nakita ba nga ingon sa leksyon niya kanini ang revival, reformation ug pag-uli sa ikapulo ug pagbalaan sa adlawng Sabado, automatic na siya. Automatic na. Pero kay giingon din nga kung igo lang di kuno ta nausab ta, nabuhi ta spiritually, na-reforma ta, unya wala mo sunod to. Package na siya. Package. O package na sa imuhang sa tinuod nga revival at reformation. Kay kung wala na, balik ta sa pulong, lukewarm ra gihapon. Sa ato padagaang gihapon ang imuhang kaning pagkamatinumanon kung wala na musunod ang pag-uli o pagbalaan sa adlaw nga gihatag sa Ginoo. So utrohon ako, package na siya sa tinuod nga revival o reformation, pagkamatinumanon pag-uli sa bahin iya sa Ginoo, pagbalaan sa adlaw nga iya sa Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, lami ang ato ang diskusyon apan ang atong panahon di na magimutugot. So ako ni pangayuan og tagsa-tagsa nga last statement ng ining atong mga kauban dinhi Pastor Palomares ug si Pastor Jimenez sa dili pa kita tapos sa ato ang pagtuon. Pastor Dan? Ang atong leksyon karon mga kaigsunan naghisgot sa gitawag nga pagka-maminatud-on ngadto sa Dios. O unsa man ka ang lain pa gyud nga pagka-Cebuano o pagka-Bisaya aning gitawag honesty with God. Now, nalipay ta mga kaigsunan nga ang Dios wala magbiya nato nga kanang dili bitaw ta makapakita kung asa ta nga area, no? Okay, speaking of you should be honest, no? That is a generic term. Oh, asa man ta daghang kayong issues kinabuhi makaisunan. Of course, we are expected to be honest in all our dealings with God, no? Sa daghan kay nga mga issues sa kinabuhi. Pero doon nagiduha nga mailhan gito makaisunan whether or not ang atong honesty is pure and genuine. And that is in the area of the Sabbath and the returning of the portion that belongs to God. Amen. Sa kaunang gikaingon, kining duha makaigsunan, dili pinikito ang Dios, no? Sa diha nga gipresentar niya kanato nga kontrata. Unsa man iyang gipresentar pinaagi sa gugma. Ato ni siyang sagupon pinaagi sa gugma. Amen. Sayon lang, ato lang iuli ng iyang portion. Ato lang nang i-observe ng iyang adlaw. Kung ato nang mahimo mga kaisunan in all honesty and love, moingon ko ninyo nga lahi ra gyud ang atong kinabuhi ikumparar sa uban nga wala makahimo ni ini pinaagi sa iyang grasya. Amen. Praise the Lord. Pastor Rudy? Sa ato nga mga kaigsuunan, mga kapaglaom, ending sa atong leksyon, honesty with God. Sa atong kaugalingon, di ka ni mahimo. Muna na Ginoo, without me, ye can do nothing. We need total relationship, commitment sa Ginoo. Unsaon na to? Balik ta sa teksto, Hebrews 12 verse 2, looking into Jesus, Amen. who is the Amen. author and the finisher of our faith. Padayonon natong tuto kag Ginoong Hesus, muliwat kita sa Ginoo og kinaiya, pagkabalaan, pagkamatarong, pagkamatinud-anon, unya mahimutang faithful steward diha sa iyang sabakan. Amen. Mga kaigsunan, revival and reformation nagkinahanglan og commitment. Amen. Og kini nga commitment nalakip ang atong pagbantay sa adlaw nga igpapahulay nga maong Sabado og ang atong pagkamatinud-anon sa atong pag-uli sa atong mga ikapulo. Apan, mga kaigsunan, kining revival and reformation mahitabo kini siya sulod sa iglesia dili sa gawas sa iglesia. Kini nga revival and reformation mahitabo kini siya sa atong personal nga kinabuhi dili aron hukman ang wala pa nakahimo ni ining butanga. Gikinahanglan magmatinud-anon ta mga kaigsunan sa atong relasyon dili lamang sa atong isig katao apan labaw sa tanan ang atong relasyon diha sa atong Dios. Ato ning tapuson mga kaigsunan pinaagi sa mensahe sa awit.
Amahan namo nga naka sa mga langit. Salamat kaayo nga imo ming gitudluan og mga maayong leksyon. Sa tinuod lang o Dios kun amo ning masunod pinaagi si mong grasya ug kaluoy. Kini maghatag kaayo og dako nga panalangin, bintaha alang kanamo. Kami nagaampo alang sa among mga viewers sa pagkakaron. Tuguti nga mutubo kami diha sa pagkamaminatud-on. Dunay duha ka butang nga imong giplastar sa among atubangan karon. Kana mao ang pag-uli sa imong bahin ug ang pagsagop ug ang pagbantay sa imong adlaw. Ihatag kanamo ang katakos. Panalangin ni kaming tanan usab sa among material nga bahin, among gisalig kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.